Hi, si Manang Helen eh. Hi, good morning. Dana po ko. Bye. Uli na po ko. Dana po kami na po sa nag-uban. Kaya ito ko sportis. Matingama mo kanang daan ako mga kauban. Karon dana ko bahay na pod. Paglargan ha sa una, bago na maglampas sa nanay katong naglampas bitaw ko, kita bitaw mo. Karon kuya jud is nanay. Nanay na nanak nga batong ug ukra. Ang tabangan nagbubo. Day. Kangoli day. Asang tabangan nagbubo. Kay ning siga magiglangit. Dar luod sa mga tanong na nanay isang batong, nanay isang kuan, hanin pakitan sa mga batong unsa. Asang tabangan pamubo. Sa daya matong pagkuan day. Buwan kay waywan. Makagbobo day, nana? Ha? Tabang makagbobo. Ngayon wala. Hi Mickey Mouse. Mickey Mouse kuno. Das nanay. Hi mga kabayan ko no. Oh, good morning. Daday. Mga tukos lungsod. Ha? Kay magkita mi ni kuan kagawad din kuri mga alas 9. Man kaday? Si papalit ni mo nay? Papalit ko aligbati, mga tulo ka bagis. Nasa naman ay ukra. Ini ukra og batong. Day, hi mama, good morning na. Hi ma. Dan lepas ni mas boy. Nanay Helen ma. Dan pag kuno ko, kami na po yung mag-uban. Kaya bato ko fortress, si alyanna, si nanay sinig panawag, lisod tubagon kay way signal. Si nanay naghilo-hilo, aga ko mo tubag, lis nanay kadungog. Kay way signal. Dali sa puko, tabang ko pamubo ni nanay. Wala nga pagtanong sa ubi. Ubi na natin mo daghan. Ah, mag-ubi na. Ha? Tadi tuwa mo na ipanglubog dahil luong buto na dito. Napay uban na ito abos. Ang batong. Mana pud. Mana gini dito basa por uli makapunuan dito basa pag surut. Tawag din ni nanay. Aksi nanay ning kamot ta sidag magmubo kay agamong kagawad iprinuison ingon nga asa tunay walo kuno klase yung utan ang gipangita ni kuan ni samong kagawad kay naay mag-evaluation iniga zone ko na evaluation ha kay evaluate na ning uban nga isiga maglangit way pamubo di jud mabuhi daday nagasama ka day Mickey Mouse sa lina day Mickey Mouse tabang ta kagbubong nanay day. Di ka mo tabang? Tabangan. Kabuk sa day mong bribrahon. Mickey Mouse mo na, idang Mickey Mouse na. Nahanap na. Nahanap pa Mickey Mouse. Ayan na, hapit na parehag na umi. Tapos nanay. Pagkulong ko nay. Magpakulong ko karon parehag kong nanay. Hala akong magpakulong ko sa kahimpurma. Ako kasuway. Suway na nga daan mo na pag nga niya mo. Mama ni binuhok ang nanay di nga na pag isa. Gahok kay na sa kahimpurma. Sa pang edad na Ni gum tubig dito. Kura namday. Sabay mo isurya. I love you kung jung tanan. Ingus alyanna. Kamusta amos? Takas nagbatong. A few moments later. Good morning, hoy mga buntag. Sa buntag daron dahil customer guwapa dia.
Mayong buntag, mga Oh. guys. Di ako Kisay ganahan daning mukuan PM laman na ho kaya ning igagaw ha pa sining kumari. Og muli ni sabay dani ni siya mo palit na malay koy suka suka asin og hani dihaan siya sa dumbuntang siya unang customer. Na grabing gwapa ha. gali. Gimuta pa magali ko pa pagmata. Kay tindira mo ni kuan sa ilan ni gamutan itiri. Na si gamutan itiri. Tang sa planta. Nga to lagi ko hulop dastis dia sa ngadlaw hanta kang nauson. Dis aka. Hulop dastis. Mag-usama ka dadto. Di ako gingad to, unsa hanggang namula sa kung lili ko dito si mong at bango may tikaw-tikaw. Dito ato ko kusina dana, ang Ada buntag. lagi. Palis mga alauna. Ato ako sa kusina. Da. Hugas pa ko Dana dana. na po ko si imong kuan, di man online. Wa si Marida. Abay online og balis mo. Wa busy pa na alauna. Dagmo. Gulong ha to ladto no. Di na ko na mga alas 10. Alagi kay ugad daw di man ka ma-online. Abay online adlaw nga ra bisihan na magluto pa ko da mga. Pero muingog ayo na bas Marida. Okay ra amo. Maawawang ko. Ay mauwa pila ra paingan nimo. Ayo, Sa katong unahan mo to ilaban si. Oh, unahan. Ay, kita man ko. Napa yang ilaban sa customer? Nang pinang kasirula. Lapitan pa. Alam mo po yung customer rin noon. Mahurog na pinikha. Da, tindira. Mukhaan maato mo sa Merly gamutan itiri. Bali gamutan Lagi trilgi kay magluto. kanto na. Bisa kami rin magluto. Lawi magtindira na, siksikado. Hinihinay lagi ron kay kuan. Sa COVID. COVID ba isa? Oh, yung madam mo undang na kay ida pong abang sabay. Yan na. Ma! Wa na. Adi palagi ka nagigibig sa ha. Kaya di trabaho mag-doktor karon, pwede ka COVID. Ha? Nagdik mag-doktor karon ganay COVID. Hadak mo to dito ng COVID. May COVID ma? Nakakaroon ka. Kumusta man ka ma? Tanda eh. Kaya ako pa kayo kung anong bakod. Kumusta man ka? Kumusta man ka ma? Okay naman. Okay ra? Ma, nagdalas dali kay gabi ma. Nagdawag. Dali. Nagda ako ng kuan. Nagda ako ng Jollibee. Nagdalas dali ma. Basta ang hindi na mag-delivery. Jollibee o grapes o orange. May maus. Ma! Parang. Okay, good morning ma. Morning. Ikaw may mga sidan doon. Dahil. Diplop ko no. Liplop ma. Ano man? Oh. Ma! Ngap-ngap man ka ma. Ngab-ngab ang kuno ka. Ngab-ngab ang kuno ka. Ngab-ngab agi ka. Gali? Pare hala na sang giyong nay. Para sang giyong ganiya mora na. Ma! Mori ni. Pamilyar na. Anan dunga benar ini man. Le, naghanap kag dollar le. May maus. Ha? Bawas daw nga sa kanya ng tatong bawasan man. Pila? Kasan ba ako kumay na? Pila ka gamay. Basta kumay na. Nganong bawasan man? Bawasan no? Kung may bawasan. Wala ko i-upload. Wala kay upload. Pila ka adlaw na way upload. Dugay. Mau na. Kasi ka ba upload bawasan doon. Bawasan kung di mag-upload. Bawasan doon ka. Nong! Good morning! Kado? Kuya Im. Ano na kayo mga manok? Kuya Im. Hawa na. Ano na kayo humo. Liso ah. Luma! Ay, sorry ah. Masa ko no? Kanong laging ibawasan?
Lagi upload lagi ano. Sige na ini mong lele. Wala na ko promise ano. Hello, tadi ka mo. Pila kadlaw may kuha. Bawa wala siyang pulisan pag telepono na ako kay nangawa naman. Mabot nga pag 100. Bawo, mabagas ka lagi. Di upload lagi, bayar lagi mo upload. Kung bayo sa amin din. Udi ko na mag-upload kuhaan ko no. Kuan. Bawo, Unta na ka mo tatampo rami. apa ya peluru na dari nga. Ni bunga tao balik ko na pa peluru na dari. Terus di alyanna. Luma. Ah, Uli na dari ma. Uli na kuno dari. ngali lagi ko wa printer nga mag-vlog ko diha. Dugay pa ma. Ha? Dugay pa. Lugay pa ba kuno? Wal magkaroon Mayo, June, July, hapit na. Hapit na kuno day. Pahapit na ma. Lubang kang mamay, nagbalik ni Mamas Manila. Buwan mo kuno kas Manila. Hmm? Buwan mo kuno sa Manila. Lubang ka. Kuno laman pud. Bot. Magdagan-dagan mga nig guli og motos kanto ni na may mga nig haras nanay. Wala oras. Lola, Among sugsugod og was na nila ka mo. Ang mindagan og haras nanay. Pangita ka sa nanay. Wala sa banda mas Manila. Tas ka, makana eroplano ka galingon kay mo hatod. Mao. Hindi, pwede na rin mga nagmanila li kay sila tirupi mula ka naman. Pwede yun. Hindi ba po dati sa dari? Kusong City, itong pagkakukyo. Di ato na mabansa kuan, ato Quezon City na oy, kay mo ba na sa nung aloy. Asa? Munyos. Ako di ko kahit kusong ko no. Ato nagmunyos kay ato na uban na anak nung sila gubang uban anak nung aloy. Karong Kaya din. ako kasi dali lang kayo, ngayon din lang bayi. Oh, wow. No, naku pa nila. A few moments later. May kwarta, okay ra. Bili ko na kwarta. Awagin ko na dai. Kaya naman sa kaaway na katungawag ang 200 wa ni dai lista nga. Isu ta mangita kwarta na. Dani ka na mo ni mga away. Vlog mo na yung panin si susuri ang inita. Uy, nabuang. Lagi zari ka na mo mga away, ani ka na mo mga away. Di kaya mo tong awagin si Dagwa pa lista. Mga din si Pansay na ako lain pagkatig ko. Asa man ka katunong ron? Pungot, human. Asa ka katunong ron ngano isig ka kadto? Nga buntag pa man ron. Ako ko lungsod ka na ko ilakun. Sa ila ko nimo. Basta ka. Putik-putik. Mga to kog lungsod pud mo ko mga to kay agang bisita may mga ni. Kita na bisita nimo. Si Kuan kagawad kuri. Nganong sige man kanang adto ko video hit kuliras o pud. Ano ka video nga kagwapa na magkasamot. Ginoo nagalagam ng tondo oy gadto ko sa galingan naglitin nagadito. Nandama ka sanina. Dala na kayo. Sigaw din. Hello gaw. Oy. Ikaw rin ka mag-video na ng Ha? mata. Di si maguwang ni. Maguwang. Si Helen. Initi sa ano. Yata sa pidilis lang. Di lagi ang giduda kay gikan pa mo ko sang bata gapon to kumuhapit sa kay murag naalanganin man ko abot san mo dalis bahay. 200. Akali yung batag ng Ay pictureon city. pagsuwat na da kayong O kailad sige. sa lahong. Kay nalipay po sa tatay kay anong kuno makakita kanina istorya ko mo kalijot. Gamay na lang ko. Oh lagi di naman po lagi sa kakita. Di naman po programi dare. Buja day kuan ko na may kuwang na 800 na. No. Oh daplin ka raman. Pangatay sa kadi alam ka gani. Oh salamat amping. Oh kon 300 naman lang sugo no 300 mo kung sugo na. Uy 350. Ni bulos na buti na siya kay dako magtisan. Ako na may mong baninay. Alyanna, ang sama na isang buros. Alyanna. Ang sama isang iburos baji laki. Hilama ko laki ba? Laki lagi. Lalaki kuno. Tanta po namin ay. Ah, baji kang purami. Hindi kang sidra. Laki.
Anong kuno tayo? Buras kuno si lalaki. Hanggang marami kuno baji. Mo jud pagbuburo si Pulong meron ni anak. Hindi mo nanay. Pag sinanay kuno sa mga kuno kang nanay. Yan ah. Kasanay. Buhay sa nanay. Buhay kang nanay. Kay? Guwang na. Si Sidra buras lagi na. Paminawa ko no. Ado na aroy awad ka nagkakapagod na ubi. Mato makanas roy. Isam din na siya. Ito si Danang ay sa ay apa dari sila tituan. Ang halong adis ama di ka nagbilar man ka. Namayli. Nagkuan sa gabi wa siya kay markusog matumba. Tawag ganing kay nga tuog adlaw. Bisa pagbilas yung gabi di na makatuog adlaw. Para na ho. Nga naman din isam di ka gabi roy. Katugon ka. Yan ang aw. Saan ko roy? Limong na. Ah, si Mimong kuno. Dati, uy, tanawa ng tanawa ng trabaho dyan. Agato. Pinanugsin. Ay luta.